Nawang na ron. Tuwan na gaki na guys. Embe. Ano yun mo? Patay to ana pus pario bubog na po. Kinambijaan bagay ng tawanan may mahubog na. Parang bida. Pare. Kinam mauyan na bagay may mahubog tawana. Bitaw kita bro kay luwa lang daw. Us lagi di ay. Asa mo na. Dami ta ta. Ay oh, tay gid mudong na ini. Problema gid na nato ron. Patay na luspad. Wala la. Ubay ko lang inin na no. Allah. Kuy oh nagbuang. Ano na ron nagilingas sa bala. Ano mudong na ni magandang kudaan. Kasi limuang naman ang uuna. Patay niya na lagin. Duo na. Pastila na. Tayo buang oh. Isog mo. Isog mo, isog mo. Isog man ka mo. Isog man ka mo. Ha? Isog man ka mo. Ha?